Pharmacy, Primus Medicus Pharmacy, Queen's Pharmacy, Alturas Bohol, Bohol Quality Grocery, ug Paz Pharmacy. Radio Runda 675 Ang mga unahuna ang inyong mabati ning tulumanon, iya lang sa pagsisibya ug way labot kining istasyon. Gabay sa kalambuan tulumanon nga buhatag ug kahayag sa daghanang mga butang. Gabay sa kalambuan himua kining tulumanon nga gamay nga agianan nga maoy muiwag sa mangiub nga lasang sa kinabuhi. Dili man tuod dayon kini makapakita sa tanang butang sa palibot apan buhatag og igong lamdag alang sa musunod mong mga lakang. Gabay sa kalambuan, ania ang inyong magsisibya. Mayong buntag, sugbo gihapon. Ganiha, Lunes man to. Karon Lunes paghihapon. Ang akong partner nga ambungan o the Royal Blood. Naloko na. Permanente ning way kuan, way paglubad. Pero marang excited na kaini si Boss Rico sa naunos man niya. Boss Rico, may buntag! Mayang buntag, boso ka. Mayang buntag. Manoy, mayang buntag ni mo, Manoy. O, nang, ayaw na, ayaw na nang manang lalay na. Laylay, dumanhog laylay. Karon ha, mo ani ang ilang, I don't know kung mo angkon ba kang presidente. Inyong presidente, basta ako diko. Ang ilang presidenteng bangag mo ani karong lawa. Dito dumanhog. Way mo singgit dito. Pero girira sa daan? Ha? Girira sa daan? Giyon zaman. Starboy siya kita kaya pakpak lang. Pakpak lang. Ang katong dili tong yung pakpak nga matay mingaw man ana, di mo? Ato, okay ra ba? BBM! BBM! Karong mga orasa, hapit ta kay na murang nagkuha na kay usually basta moabot ang presidential entourage 1 hour or 2 hours before. So, ready na. Ang media nag-cover kanina alas 5 pa lang. Pero kagahapon pa na, sang adlaw ba to? Doon na yung mga advance party nga mataga presidential security group. Morag dito na. O niya, basta kay ang sabot. BBM! Uy, BBM! BBM! Dunga ta BBM! Watay mingaw man o sa basot! Pero wala din dito dumanhog. Murag wala, tanaw na ako, di sila mo bang mag-BBM dito. Kaya tagam na. Pakpak lang. Sa kadaghang dagkong lugar sa Bitaw. tibuok Cebu. Nagkuhain na ito Ang ka naman. outreach ni mo areas, tri-cities basically. Ah. Mga political rallies, di region na Pero nganong adto magyud dito sa layo kayo? Maniguro lang kaya it is cleanse kunuhay ang... Why magsigit-singit dito? Wala yung magsigit-sigit. Watay siguro ha? Wapay siguro. Watay ko na. Pero first time ako lang ng istorya dito sa bukid sa Dumanhog. Atong amigo dito na istorya nako kaya atong niulim ko tong Sabado tos Barili. Sige tawag ko kanana ang hinay kay kong signal ako tawag ni morong ko makasignal kung taas. Ang iyang gitugan siya unang higayon. Dugay kay kong leader aning among lugar, among barangay. Karon pagyud mo ari, musaka ang gobernadora sa pila na katuig niyang pangampanya, pila ka eleksyon. Karon pan musaka ko. Ngano na anak man giana ka sa dili ay. Hasta delikado ha mo ra magikurbaan ug mais gob oy. Nakolbs. Ha? Nakolbs. Nako, tinuod niya. Niingon pagyud Boss Rico nga. Karon pa kuno sa gikarabang gida og daog ug maayo sa social media. Naloko na. Kasi ba kita daog? Sigwen. Daog ko sa maayo. Kisa ba nagsugod po daan ng social media? Daog. Labi na ni Pamela. Bisan unsa na lang. Bisan unsa na lang si incoming Governor Pama, or bisan unsa na lang pagka nang BBI og tamas ginawa, wa man pud mo bawas. Ang mga tao mo ni bawas para niya. Mao lagi na. Mao nang iyong untang na imong buhaton lagi karon. Mobalik gyud na nimo. Ha? Batay pa ita gyud ng inani lagi na. Nya gamit-gamit pa kag Ginoo. Ato pang Sabado pag press con tungod aning iyang suspension nga kuan, iyang gitudlo nga top. Insa ay mo kagol. Tudlo sa top. Naay Ginoo. Iniguman ko nun aning dumanog. Ito, maabot ko na sa General Torre diri. Kay, unsa man? I-serve. Dili mo naman to. Ako ang batas. Likaduha ang ibton siya, no? Maita.
Muna, boss, ako lang tatanaw ba sa panahon nga mga nangampanya ni Gwen, patapok ang harap ng mga lungsod. Di ganit tanan, ha? Di ganit tanan. Antong 2022, di ganit tanan. Pero, karon murag, hotdon niya, adto hasta ang bukid, adto patapokon. Kaya mga taga-bukid, ituon magmayong pam. Pam, ang good. Bisa makita man gid mo si Pam dito sa bukid. Tinuod wa tay mga tarpaulin, gamay ra kayong tarpaulin ni Pam. Ha? Daghang mag-request niya pero ang uban sila na nagbuhat mismo para kampam. Kana matas ka na. With sincerity gid na. Natural. Kana mga Para tawa kung maghago-hago na sila. Di mo mapalit. Yung ano kung maghago-hago sa sila gimo. Sa ilang personal nga mugasto biya kag oras ana pag kuan nimo. What if kana na ang mga mag-uuma? Mo gasto lang ginag oras sa ilang mughimo og kaugaling og suot-suot og nga ni Pambari 4 to sako. Naibita sila ha. Sa bukid na ba ay Boss Rico? Sa Dumanhog, along the way ha? Padong sa bukid. Agoy, perti man daghan ng mga sako nga gipamitay. Kana bang gibutang kag Pambari 4? Di ko nung ganahan mo tan-os Gwen, basangil ko nung kanang tawag sa telepono. Ni man patangtang doon naman gani sila gitawag nga operation sa baklas o sa tangtang. May gamay naman sa kayo, pero di naman may labtan sa balay. Wala gina, di na may labtag. Ito ang sa mga balay. Nya ka na. Maitan. Kanang all niya pasangin lang patakan panalitan ang kini naikuan dia G country ko no ha. G. Oy, nadi niyo. Natawag man ang sa Cebu City Oh, area. oh. Ako nagyan to sa Bados buntag sayo. Sa may USGR ba sa kanang Skywalk. Oh. O niya dito sa may Bulacau Sa na dito Mabolo pod. pod. Oh, sa Mabolo. Mabolo. Oh. Diha pod. Pero gipatagta ni kapitan. Gitangtang. Ang dinhin naman mas tipulo nako pa man kayo. Kasi Skywalk rin tipulo nako. Cebu is Gwendolyn Garcia Country niya. Napod yang now. Di man pod may pagka-drawing sa now matay binuang mabolo. Pero lagi pasangin lang kampo ni Pambari 4. Kuan naman gani tarpaulin si Pambari 4 kuan pataan magkuan pagpahimo pag mga ingon ana na dili po din ana ang kuan lagi. You know in fairness to Pambari 4, clean campaigning yun ang kuan ni. Pero question. Timing lang at least kanila lagi mga preventive suspension nang gawas gid na nabawsan pod sila kay Bawsan. lang gibuhat. Pero mudawat magkapildihan sa lalay. Mao nang kuan diha. Ang question dia mudawat magkapildihan sa lalay. Kaya nga kung di mo dawat, di na. Wa mo kayo manaog atong lawful order kay sa ombudsman nga suspended ka. Sabot. Di ko manaog rin kay ako ani. Kundi mga katawhan, ang katawang Cebuano na mismo ni pili ni Pambari 4. Di ka mahawa. Bawal amot lang. You're talking about the people's choice. Diba? Pater bang Boss Ronex Iran sayangang wa mo lansar si Vice Governor Johnson de Video o niya pay. Oy atong amigo ha sa atong tambayan nga coffee shop si Boss Roy Habel alias Harold King. Good morning Boss Roy. O niya maton pang Junior Molo nihangyo daw ang mga kapitan sa barangay dito naman nga dili magsingkit-singkit og Duterte kay naa kuno sa bangag. Tinood din. Takob lagi. Unsa ni tabo dito at bantayan Boss Rico? Nakani laging akong nadawat karon nga chat no gikan sa usa ka base na sa Amerika pero na nag-iyag yuta sa Daambantayan. Pinakakaang. Kana di ang solar farm. Di ba? Dili kinaang elektarya na. Solar farm nag-inaugurate with the province of Cebu ug sa kinibitong Ashan sana I forgot the name no sa Spanish company no. Friends man friends. Kuana Acciona. Kuana Spanish French company na anyway. Namatay ang kuan kuno gipalit day ang usa ka hektarya kay pila na ka hektarya. Ang usa ka hektarya gipalit lang og 1 million pesos. No ang in fact atong nadungog diha labi na diha sa barangay Talisay sa lungsod sa Daambantayan nga ang value sa yuta tag 1,500 pesos per square meter. So mao ni ang contention. No? I've been writing also about this. We have, of course, this is a very good initiative na adto na tay power projects na atong ipaygayon mangigala. Pero kanila ang kan lang is there should be fairness pag acquire sa property.
So matod pa sa atong tinubdan kay base sa Amerika na ni, pero sila na nag-iya sa Utah diha nga grabe. Oh? Ako mismo nakatilaw sa pagka-greedy. Among Utah sa daang bantayan, kuwang na lang na padung kawat. They want to put up a solar farm nga makakwarta siya. Iya dayon gipa reassess. Iyang gipagawas nga ang ubang mga landowners na wakabayad gi-auction kuno sa lalawigan Sugbo. So mas ubos gyud no. Sa ito mag-isubasta lagi. O gisubasta kunuhay nila. And in fairness kinigikan gini sa mga grandparents, mga apuhan pa, no? Sus matay sakit kayo sa mga tag-iya mismo, no? Ang uban manggod ng mga tag-iya diha, pila ka hektarya na sa Barangay Talisay, ang kuan diha, ang uban naa sa Amerika na nagpuyo, no? Pero that is what whether we like it or not, no? Bisag ingon ani ang basig wala kay bawo pa nga bag-o rang gipahib ato ra sa madog gipabaw ni Gwen nga Cebu is Gwendolyn Garcia Country. Yawa! Awa! Ato ipabaw ni Boss Rico ha ugma naa dinhi ang incoming governor ha si Governor Pambari 4 atong salang diri sa hotset na pod kabahin aning siya gipasangin lang anya o si Attorney Rufil Banyok po dito sa di ba HB mo pasingin lang mo ay nagpapilit ani dili dai kang guyen dai kuno. Hello ko na. Anyway, announcement gihapon no sa Minglanilla di karong gabi na ubay-ubay ra bagyod ning kuan kining meeting di avance ni Pambari 4. Sa Minglanilla. Initiative sa katawan na sa Minglanilla diya sa Pinamungahan. Di lang ko musulti sa asang particular na barangay pero nanay uban Initiative ni sa taga Minglanilla. mga tagiman sila Mo ina-imbitar. mga residents mismo. Wa ano man imbitar si Walay politika, wala style na mga meeting di avance sa politiko na traditional politicians ba. Ang ilang initiative kasi mga organizers mismo mga lumulupyo mismo ba. Unya ano wa man imbitahan lalay. Ni ana po kuno anting kanso ni Manang. Ay montag ni Ed Vergara Edson morning na. Anyway, pasalamat sa mga tanawa ng gawas karon mga impormasyon no nga kuan kay nang gawas gud inaana kalimpyo di ay. Bagay siguro na ay kuan diha na bula. Unsa man gyud ang There's tatak gold. niingon si kuan niingon si Ombudsman Samuel Martires. Ila ra man ang gaag marites di ay. Nga tatak na gyud kuno ni Gwen Garcia gobernadora ya atong klarohon ang iyangan tatak gyud ay kuno ni Gwen Garcia nga dili gyud mo tuman og lawful order kay na suspenso man kuno siya atong 2012 unya gihulbot siya diha sa Kapitolyo wa man gyud siya monaog mo nang niingon ikatulo naman ini na suspension order Ikatulo, 2018. Congresswoman siya ato di ba Wala po i-serve. In fairness, katong panahon na si Speaker Gloria, wala niya i-serve. Kay, kana, siyempre, mga speaker usually, labanan man good na. Yes. No? Labanan man good na ng mga kongresista na. No? Pero ang sakit paminahon karon kay matod pa niya nga gidali-dali gyud ko no. Sila dewa, dili sila yung mga style po ng mga inanong na serve. Mga maganda ilang pong style. Mo hinungdan nga pagkahibaw ni Mike Rama nga wa gyud di gyud manaog si Gwendolyn Garcia nagsigig-singgit. Yawa! Awa! Yawa! Awa! Sa tanaw niyang Gwen, yawa pa. Naloko. Naaday ko ni tagiya sa Cebu karon. Ingon Romy sa to. Mao lagi. O niya si Edmond Alvira sa wa tagiya Cebu City ay. Away tagiya Cebu ay. Kana lagi disilting. Pero Pero, nagpalaban ng Ginoo. Yang gitudlong atop sanay Ginoo. Ay kagol. Pero as to kanibang ihang pagka ang iyang igsuon nga abogado ha, nitambag na gyud niya. Inigsuong tambag to. bitaw, baritap na siya, ha? Congressman pa yun. Oh. Ang iyang pasumbingay in English to ato binasayon. Unsay binasay Boss Rico? Awa diha. Very subtle ang kwan. You know, very professional and kwan goodness. Professional din kaya. Congressman, ha? Okay. Siya pa. Naloko na. Simple terms. Ang basahon pa natin tibuok kwan statement. Simple term.
Hawa diha eh. Ay, simple kayo kanaog lang. Tuman lang ta. bitaw. Kita makay gisunod sa katawhan pagpatuman sa balaod. Executive ka, ikay patuman sa balaod. So that's one thing. Karon this would reflect again in kung ingon ani ang klase sa administrasyon, makita nimo mga values kanang di nga din bayad og utang sa Hong Kong Shanghai Bank, di ba? Now, Pay mga inani nga na lawful order kun unlawful kuno ni sila gyud maghukom. sila mo, kinis ko. Executive, judicial, legislative. Ihatanan. Oh. Ihatanan. Pag presidente lagi. Labaw sa presidente siguro. Labaw pa rin sa presidente. Kaya presidente na to immunity from suit. Bitaw. Pero si Gwen, wala man yung immunity. Dili ko mutuman na na. Naloko. Ang giga, ginaan niya. Di na ko masabot. Pero Unsa gini siya? you know what, ang usay potential effect ana sa katawang subuanon, mukuha na gyud ang mga subuanon. Nya. Angay gyud ditang natangtango na gyud eh. O niya, nagtudlo sa atop sa ayaw mo kagool. Naay Ginoo tudlo sa atop sa may Ginoo ni. Karon pila ng kaadlaw no before at least May 12. Patanaw na ako grabe ang effect. Grabe kayo. No, samot na ni karon nga gikon gid niya ang lawful order from the ombudsman. Nga makaingon ang mga tao mga ganong magsige pamanta na niya. Dili lang kanat wak-wak na, lalay na rin lang. Naloko na. Dili lang ang mga tao mingon ganong magsige pamanta na anak niya. Nga siya mismo wa man gyud na siya eh. Gituman nga balaod kay gawas pa siya ato balikon to tong migo ha. Nga, ningon na yung abogado nga kuan nga advisor niya nga di mo siya mutuo. Bitaw. Siya mo'y DNR, siya Mines and Geosciences Bitaw, Bureau, bitaw. siya mo'y Environmental Management Bureau, abogado po siya at the same time. Gobernador pag yun, unya presidente na po. Naloko na. Engineer. Kuan lagi. Engineer, abogado, doktor, ha? Matay ko mo na gitawag ng multitasking. Multi-skilled. Hingi ka ani ni ay lima ka. Siya man tanan. Labaw pas diktador ni kanan. Piting isuga na narba yang abogado nga puwa ka ignaong perme na siyang tapal sig tando nga. Murag sige tinga nagtunga og bahal. Mao ba? Si Rorirong si Pulbida. Mo imong tan-awon ba nga nganong dili man ni siya mutuman. Og sa lain katong pagka suspensong mic, ingon siya nga ay gyud ko ninyo kontra ha. Dito rin sa Argao ha. Kay duha ra gyud paingnan ninyo. Og dili mo suspenso mamatay. Dato namatay nga politikong kontra na idol. Si Dr. Rowena Borden. Boto siya. Og di mo masuspenso mamatay. Ang si Mike Rama kay suspenso man, moto si Mike Rama sige po sagsagit nga. Yawa! Pawa! Ya karon. Buotan man as lalay god ingon ni ka Romy. Mana? Butan mamaak. O si Boss John Alipi atong igala nga former mga executive na business executive Yes, sa nailaing kumpanya na atoy kuwan pasubo lang, na paibaw. Public service ang gikan kuan no. Sa of course pagtaliwan ni Romeo Bata nga naakaroon diya sa St. Peter Mandawi no ang haya. Okay, condolences to the family gikan nila Sir Jun Alipe og doktora no. Dr. Alipi ha. So Among among regular maminaw nato. Nakita mami sa simbahan. ato ning higala. Daghan kay sa idea Boss Rico so tinuod lang. Daghan kay sa idea bahin sa kanang og negosyo gutan og sa hotel commission. management. Oh. Mao ang iyang expertise. Unya sa kanang sa COA kay makamao na siyang mo explain na to kabahin anang sa commission or audit. Commission na audit. On audit. So among pasubo sa higala ni Doktora Alipe Boss. Ikaw pa murag palintinan ni Doktora Alipe. Now, ako ato ipahibaw Boss Rico ugma alas 8 na din si Governor Pam ako taw gogob kay butar man gyud to be honest. Among pamilya mo butar ang kanang mga naminaw o katong wa ka paminaw even katong nagsigig sunod sa social media nagsigig abiba ni Pambari 4. Ang problema lang karing usa di man gyud maminaw di pud manaog gianggaan na pud siya lalay matud pa. Papasalamatong gyapon ta sa crowd sa 5th district labi na sa Danau City Atong niaging Biyernes. Biyernes, yes. Gabi no tuaman si
atong maabot na gobernador si Pambari 4 with the running mate niya si Lito Ruiz, no? Na nitambong. And then thank you very much sa Banayng Durano ug sa pundok sa Maisog, no, for at least na kuan dito more than 20,000 nga Pwede naghanap ng crowd, tao, tinuod yun. May gyud na. Sagol to, English mix. Which I think dili ka produce diyan dapita karon sa Dumanog. Yes. Maglisod. Pero hakot man, hakot crowd man. Kini hakot crowd ni, no? Tag 500, no? Hakot man eh. Ano na libre pa sakyanan. Katong sa Danau, maisog to karon sa Dumanhog mga talawan. May buntag ni Mader, ha? Eufemia Paner de Larmente ayay. Mo greet ra pag sa ni Gopa, iniga nato na to. Ugma pon alas 8. Yes, naa din ang inyong paborito. Gobernadora. Naay pinamunga na mention to nimo, naay kuan sa Pinamunga pinamunga. karong gabi isat. Ang karong gabi, Mader. Karong gabi gyapon dungan-dungan lagi na mga meeting di advance sa ubang pang nag-inform sa ako so far diri sa akong chat amo pa ni ang Minglani actually gi-invite ta pero to cover pero sa man na gabi naman god. Ay mao kang sayo ra kay matulog magabi kay moinom pa magkagmel. Mader Eufemia Paner de Larmente. Mader naa ron ang imong paboritong umabot nga gobernadora, ha? So nindoting awaya. Pero bakwi lagi yung 20 pesos kilo lagi. Wala naman. Ha? Wala na. Lagi. Ang Oscar Adlaw ra kay niingon ko no ang iyang parin. Comelec. Kay wala sa pinido. Sa ilan lang Comelec. Comelec na po. Naloko na. Sus paita. Ang drama ba? Mamakita gini mong drama. Anya, wa may effect pag announce. Ay, ipik ay sa suwagi lami. Daghan pang kabagulbol sa Kapitolyo. Kay daghan lang wa kapalit pod. Pareha rin sa Cordoba. Sige rin mayor na, Silver Swan, otro po ni tanga po ni mayora. As kang kabagulbol. Ang kuan lagi, ang uban lagi, labi na Cebu City, karon, ganun malit ba mig 20 pesos, namin ang hotdog diya libre. Magsumba lang ka, na kay 5 kilo. Tag 5 ka kilo lami, paglasiyag bugas. Bitaw. Pero patay dito sa Cordoba, kabagulbol ang natake. Ang mga senior citizens yung taon na nagdag sudlanan, nagtuo sila, nag-appeal sila adto. Uy, wa man na appeal ang senior citizen. Patay. Patay, iyabo na yun. Ang ilahang mayor niya, ang Silver Swan. Mura pa sa kuhan, kana na ang bata nga. Magsige lang yun, mag-agad kong kubgwin. Sabad ay. Naloko. Ano ko ito ni appeal ka na sa lidahan yun, pulpul ka man dako. Yawa! Pawa! Pero Ano ako, ito nga, bugas, 5 kilos Kano yun? Oh, puha. Ganun, palit pa man ko 20 pesos. Nga, og ang 20 pesos mo, 5 ka kilo, 200. Di ba? Kay 20 man. O niya, sa hinatag nga 5 ka kilo, lami. Katong 200, palitan pa mo itong chlorine, kaya maputi. Naloko na. So mga schedules pa, Abos Rico, gawas og nato din with GovPam sa ubang mga lugar nga doon ay mga schedules pa. Doon na ba yung mga senatorial candidates sa PDP laban? Well, hopefully, but puno na kayo mga schedule sa PDP laban, no? Ang nakatambong gani dito sa Danau City si Attorney Hinlo o si Attorney Vic Rodriguez. Ang gamay duha ra. Senador Batuwa kare. Si Nagkuhan na sila. video message lang. Ang di gyud ka-appeal si Pastor. Naloko na. Pastor Kibol ba? Pero daga kayo sa mga naaso pa. Si Nasa Attorney ground? Torion man ang iyang Yes, si Attorney Torion, iyang murag Israelito Torion, may sa niyang abogado kita kay Israel. Israel ba dito ang tawag no? Ano si Kibuloy, may-ari, ako ang may-ari ng Sanlubutan. Naloko na. Gabos Rico. Ugma, ato ipaybaw. Yes. Kantong mga nagsunod na mo, katong wapon magsunod, tanawan ninyo, share lang sa inyong social media page ang among kabahin sa interview with the incoming governor, Pambari 4, ugmang adlaw. Pero, Romy Sato, thank you very much. Salamat. Okay. Kini sa to, niya katong mga fans ni Lalay. Lay, ayan na paakalay, buhutan man kalay. Laog na lay. Naog na lay. Ay mo kagol! Lay Ginoo. Dawag lagi ka Ginoo. Basta the Mas voice Rico, of the ikaw people, sige the voice of simba. God. Kamo po Okay. John Alipe, mag-abot mong simbahan. May ganang Ginoo, no? Kay di masuko og magnisig kag name drop. Nga, mo binuhatan. Tuan ni Lucifer. Naloko na. Wala tayo oras ay. Okay. Oras Wala ta. tayo panahon diri sa atong tulabanon. Sa ngalan sa atong tagdumala sa DYKC RPN, si atong station manager si Ma'am LV Canet,
sa atong mga technical partners si Engineer Glenn Tudtod, si Juan, ato pang mga kauban diri sa DYKC, sa ngalan of course sa umaabot na gobernadora sa lalawigan Sugbo, Pambari 4. Inyong alagad as akanginan Rico Osmeña, kamo ang Sugbo. Mo to ang akong partner kanunay kada alas 8:30 Royal Blood to. Unya kani mga Royal Blood nga kanang gitawag bitawag mga humble kaayo. To agad nagsuporta sa gobernadora nga humble po kaayo og kinaiya, ha? Pero ang kantong gobernadora nga parehag kinaiyang lalay nga mamaak, pila na lang sila kabuok. Anyway, wala tayo kung oras na so marunong adlaw eleksyon ha. Sa nga sa among mga partners diri sa Master Control, silang Boss Glenn Tudtod, unya among IT engineer nga pirming mag-last ball kada kadlaw. Ramel Madera, unya with Ting Jo, unya ang kinakusga na mo ring tigbutang sa amo ang page sa DYKC, among station manager, si Ma'am LV Kanit, kini yung mga lagad o kapasaporte Rico Osmeña. May buntag, Sugbo. Inyong nabati ang tulumanon. Gabay sa kalambuan. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ang mga unahuna ang inyong mabati ning tulumanon, iya lang sa pagsisibya ug way labot kining istasyon.